Balay bisyos nga. Ikaw kong iman siya ni May. Ber, ngata menta. Pagcing em cho nga. Kamlong siya kambaju lang. Pimut? Naduk menta. Ya kalaway ka cho nga. Asya niya ay kacing ya lambukan ra. Sean, ngata pagi bahaye, kisusi eke kapangale, hagajing siya, ngatrang palan, ban pensyai, bat pesngothui eke, halor kini eke baro. Gamut pilak kloy bandit pai biar siya. Ngamut kumta, hendringan edwai, bau belin pasel, hakadono jengkiru. Lawan